Usa ka babae ug pulis ang samdan human ang nahitabong pagpang-hostage taking sa Cagayan de Oro City. Sospek arestado sa kapulisan human makorner diyang gihatag na ang iyang demand. Ani ang report. Sa video sa netizen nga si Rodelio Ugaw-Ugaw, makita ang usa ka lalaking daw nakaakbay sa usa ka babae kilid sa kalsada sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Taod-taod, makita na ang gihawirang gunting sa lalaki nga daw iyang ginaduslak-duslak sa lawas sa babae. Kini ang hostage taking nga girespondihan sa kapulisan sa Carmen Police Station uban ang SWAT sa Kokpo. Sa gipahigayong negosasyon, nangayo ang sospek og sakyanan nga iya kunong gamiton aron makauli sa Baroy, Lanao del Norte. Wala madugay na kumbinse sa otoridad ang sospek nga mosakay sa usa ka patrol car apan gigakos pa niini ang babaeng hostage. Daw murag ni kalma ang sospek apan diyang iyang nakita nga nanaghan ang kapulisan palibot sa patrol car. Nasuko kini og nagbahad. Apan wala madugay. Nadakpan ang sospek ug naluwas ang babaeng biktima nga samdan sa nagkadaiyang parte sa lawas. Nasamdan sab ang usa ka pulis atol sa komosyon. Matod sa Kokpo, ang sospek nga si John di niya tinuod nga ngalan gikan sa Baroy, Lanao del Norte ug naabot og Cagayan de Oro City pinaagi sa pagbaktas. Dili sila kaila base sa investigasyon sa Police Station 4 nga kini siya kalit lang misulod sa balay sa maong babae na iyang biktima ug iyang kuan lagi gitiunan niya og gunting ug nasamdan in taon ang maong biktima. Gituhuang adunay problema sa pangisip ang sospek. Sulod kuno sa prisuhan, ginapasakitan niini ang iyang kaugalingon. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang sospek apan wala na kini gipaatubang sa kapulisan tungod dili pa kini kalmado. Kasong frustrated murder ang atubangon sa sospek apan ipailawom kini sa psychiatric examination. Luwas na ang kahimtang sa babaeng biktima ug pulis nga nasamdan. Maingon nato no, isolated case lang ni siya pero gigapahimangno sa itong mga kaigsunan nga kung sila nasa ilang sulod sa panimalay nga kinahanglan double check nila ang ilang entrance gate o kining ilang main door nga kanunay sirado nga wala intruder nga makasulod. Susama ni nga dunay mga latagaw o laig panghuna-huna no. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.